Hallelujah. So, mayong buntag sa atong tanan, no? So, karon we will continue discussing na sab ang libro ni Pastor Vlad, which is the Host, the Holy Ghost, or sa Bisaya, ang pag-abi-abi o pagtagad sa balaang espiritu. So, mga kaigsuunan, kanang kumusta man ang atong pag-abi-abi sa balaang espiritu? So, no, kanang kung ako ang pangutanon, nagkuan gyud no, nagkamang kanang naglisod gyud, but kanang kung natay tinguha kay mukuan gyud gihapon ta no, bisag kanang daghag mga hindrance, bisag daghag mga babag bitaw kay buhaton gyud gihapon nato ang pagduol bitaw sa Ginoo. So karon kay kuan na pod kanang madugangan na pod bitaw ang atong knowledge bitaw about kung unsaon day pag-abi-abi ug pagtagad ang balaang espiritu diri sa atong kinabuhi. So kani as we tackle this kuan bitaw this topic nga atong hisgutan karon kanang please kanang maminaw ta kay kanang daghan gyud tag makuha nga pagtulon-an niini bitaw kanang dili gyud sulagma nganong nagtuki ta niini kanang si Lord gyud ang naggiya gyud ba naglid ani sa ato nga mao kini ang atong hisgutan karon nga panahon bitaw. Hallelujah. So magsugod na ta. Sorry naman. So pasog di og kuan diha basa. Nana dito sa page 108 ay 107 day. Gipanguluhan og it is written. Yeah. So, dire ta magsugod sa 108 kay Bisaya man natong kuanon, God. Naisulat kini. Nagpuyo kita sa usa kaliwatan din daghang Kristiyano nagingon, misulti kanako ang Ginoo nga mobiya sa simbahan. Mingon ang Dios kanako nga kining tawhana akong miniyuan. Nagingon ang Ginoo og misulti ang Dios kanako niini og niana. Tinuod ako nagatuo nga ang Dios makigsulti kanato karon pinaagi sa iyang pulong og sa iyang espiritu. Apan ang akong gikabalak-an mao ang kakulangon sa deklarasyon nga nag-ingon naisulat kini og mas madunggan hinuon nako ang sobra nga paghatag og gibug-aton sa miingon ang Ginoo og gisultian ako sa Dios. Tuguti ko nga ipasabot kini sa tanaman sa Eden nangutana ang yawa kung unsa ang gisulti sa Ginoo. Mitubag si iba sumala sa ingon sa Ginoo apan midugang siya ug hugpong sa mga pulong. Managsama sila si Adan ug Iba. Nakadungog sa tingog sa Ginoo. Og ilang gisulayan nga magpuyo sa kinabuhi basi ana nga tingog. Apan sa diha nga si Satanas misulay pagtintal kang Hesus didto sa kamingawan, mikutlo si Hesus sa mga kasulatan og maisugon nga gideklara nahisulat kini. Sigurado ako nga si Jesus makasulti man unta usab ang Dios miingon. Ningon nga anak sa Dios makatubag man unta siya ingon ko. Hinoon iyang giproklamar ang balang kasulatan, iyang gibuntog ang maninintal pinaagi nining mga pulonga nahisulat kini. Amen. Salamat sa pagbasa pa. So, kuano kanang as what we observe today bitaw, kanang maog yun ang mga kasagaran nga linyahan bitaw sa mga magwawali or mag-share bitaw sa pulong sa Ginoo nga kuan kanang ang Ginoo misulti kanako o ang Dios miingon kanako. So kanang we all know man gyud nga ang Ginoo makigsulti sa ato pinaagi bitaw sa iyang pulong o sa iyang espiritu. But kanang ginaingon pa diri ni Pastor Vlad, ana siya nga, apan ang akong gikabalak-an mao ang kakulangon sa deklarasyon nga nag-ingon na hisulat kini. So, unsa day
dampot pasabot aning nahisulat kini. Kaning nahisulat kini mao ni ang pulong sa Ginoo nga mao nga makita sa Biblia. So mao ni siya, mao ni ang pulong sa Ginoo. So kuan kanang padayon na natog basa. Ug mas madunggan hinuon ako ang sobra nga paghatag ug gibug-aton sa ang Ginoo miingon o gisultihan ako sa Dios. So kanang padayon neta. Tuguti ko nga ipasabot kini. Sa tanaman sa Eden nangutana ang yawa kung unsa ang gisulti sa Ginoo. Mitubag si Eva. Sumala sa gingon sa Ginoo apan siya midugang og hugpong sa mga pulong. Managsama si Adan ug Eva makadungog sa tingog sa Ginoo. Ilang gisulayan nga magpuyo sa kinabuhi basi ana nga tingog. So kanang kung ang Ginoo di ay mohatag og revelation sa atoa kanang naday siya kanang proper bitaw nga pag-deliver sa ato ang kaigsuunan. So instead di ay nga ang Dios miingon kanako or ang Ginoo misulti kanako, mas kuan day siya, mas proper day ang Ginoo miingon o gisultihan ako sa Dios. So di ba makita ninyo ang kanang kalahian. Kung moyon tag ang Ginoo misulti kanako murag in my kuan kanang opinion bitaw kay kanang murag ang kanang ang mapasidunggan bitaw kay it's like ourself. Pero kung maingon tag ang Ginoo miingon murag sa atong pagkadungog kay si Jesus gyud ang kanang una gyud ba nga mapasidunggan bitaw nga it's from Jesus na bitaw. So kanang ba kay kung sa giingon pa diri nga kung ang ato dayong isulti nga ang Ginoo misulti kanako kay kanang nade siya kanang possibility bitaw nga madugangan siya og kanang ato ang kaugalingon lang ba nga mga ideya bitaw mga opinion kay di ba ana siya diri nga mitubag si Eva sumala si Ginoo sa ingon apan siya midugang og hugpong sa mga pulong. So no kanang kuan kadto siya. So kanang atong mag-continue tayo sa pagbasa. Apan sa diha nga si Satanas misulay pagtintal kang Jesus dito sa kamingawan si Jesus mikutlo sa mga kasulatan ug maisugon nga gideklara na hisulat kini. So mabasa nato sa Mateo no nga si Jesus gitintal siya sa yawa sa ikatulo nga higayon. But ang respond ni Jesus kay wala gid siya nga miingon nga ang Ginoo misulti kanako nga kani. Sang iya jung giingon nga nahisulat kini. So meaning ang iyang gibala sa yawa, ang iyang gigamit nga pang fight back sa yawa, mao gyud ang pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo powerful gyud siya. Kanang dili gyud siya kanang basta-basta bitaw bat kanang usag gyud siya kahinagiban bitaw nga makapildi gyud sa kaaway. Amen. Hallelujah. So, padayon ta sa pagbasa. Sigurado ako nga si Jesus makasulti man unta usab ang Dios miingon. Ingon nga anak sa Dios makatubag man unta siya ingon ko. Hinuon niyang giproklamar ang balaang kasulatan. Iyang gibuntog ang maninintal pinaagi niining mga pulunga. So, di ba Jesus naman yun si Jesus, no? So, anak siya ni Abba Father. So, kanang nagyuta na siya katungod nga muingon nga ang Dios miingon or ingon ko kay di ba Dios man siya but kanang wala gyud siya ni ingon nga kuan nga kanang wala niya gikuan nang yang kaugalingon balay kanang ginapasidunggan bitaw but kanang nikutlo gyud siya sa kuan sa pulong sa Ginoo nga mao ang nasulat sa Biblia. So padayon ta sa pagbasa ya. Kung gusto nimo mo swetos ang tingog sa balaang espiritu magpapuno sa nisulat na nga pulong sa Dios kung dili ka makakuha og personal nga pulong gikan sa Dios adto sa pulong sa Ginoo. Amen. Pamalandungi ang Biblia adlaw ug gabi ug mahimo kining kabahin nimo. Ana siya sa iyang pulong. Si Jesus mao ang pulong sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Amen. So unsay giingon diri nga kung gusto ta nga mapamilyar ang tingog sa balaang espiritu
kanang naaday siya kanang yabi para nga para mapamilyar na to ang tingog sa balaang espiritu. Mao nga pagpapuno sa nahisulat na nga pulong sa Dios. So mao day ni siya yabi nga mapamilyar na to ang tingog sa balaang espiritu. So kung dili ta himasaog Biblia, so dili gid nato madungog ang tingog sa balaang espiritu. Kung madungog man gani nato pero dili siya klaro. So kana siya kana kung dili man ganita makakuha og personal nga pulong gikan gyud sa Dios, so kanang mahitabo man gyud na siya no, but nailaing option which is reading the word of the Lord. Amen. So no, kanang reading of the word of the Lord is kanang easy ra gyud siya kung basahon na to. No, kanang I know nga boring magbasa og Biblia no, kay kanang wa gyud tay makita diri nga pictures kanang so pero kanang bisag inani bitaw niyang ang hitsura bitaw ani nga libro, but kanang daghan yung kay tag makatunan bahin sa Ginoo. Amen. Kanang pinaagi niini kay makabaton gyud taog kanang ay makakuha tag giya bitaw unsaon nga madutdot ang atong pakigrelasyon diha sa balaang espiritu. Kay kung dili ta magbasa og Biblia, unsa man ang kuan kanang wala gyud tay madungog nga tingog gagikan sa Ginoo. So ingon ana siya diri nga pamalandungan ang Biblia adlaw ug gabi. So dili lang dai nato basahon ang atong Biblia kung naata diri sa church. So kung muli day ta sa atong balay, anytime, pwede gyud ay kita nga mubasa sa Biblia. Anytime, anywhere, pwede gyud kay nato siya basahon. Kay mo man giingon sa pulong sa Ginoo nga sige ito sa Joshua to no? Kadto sa Joshua 1:9 nga we will meditate the word of the Lord day and night bitaw. So kana ug mahimo kining kabahin nimo. So di ba ana siya sa ang pulong sa John 1:1 nga sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Amen. So klaro kayo nga giingon sa maong bersikulo nga ang pulong mao ang Dios. Amen. So dili nimo mailhan kung kinsa gyud si Lord kung dili ka magbasa sa Biblia. Kay di ba the word itself is the Lord. So kana siya kanang kung ganahan ka nga mahimo nga kabahin kang Kristo Jesus, so kinahanglan gyud ta nga magbasa sa pulong sa Ginoo. Amen. Amen. So padayon tagbasa. Bag-o lang naisgutan nato kung giunsa nga wala na makigsulti ang Dios kang Haring Saul. Sa diha nga siya desperado nga manginahanglan sa usa ka pulong gikan sa Dios alang sa mga direksyon. Sa akong hunahuna mao kini ang hinungdan. Padayon basaya. Si Saul namatay sa iyang pagkadili matinumanon nga iyang nahimo batok sa Ginoo tungod kay wala niya tumana ang pulong sa Ginoo ug tungod usab kay mikonsulta siya sa usa ka tigpanagna o espiritu alang sa giya. Unang Kronikas 10:13. Amen. So nakabalo man tanong I know nga ang matag usa nato diri ba nga kanang nakabalo or nakadungog na sa story bitaw ni Haring Saul. So kani mabal-an na ninyo. So kani day si Haring Saul kay kanang usa ni siya kaalagad sa Ginoo. But kanang so kanang there is one time bitaw nga kanang trials nga gihatag sa iya ba din kanang desperate kay siya nga kuan kanang nanginahanglan ba sa tubag sa Ginoo bitaw.
So kay wala man siya kahulat, so niadto siya mga espiritista nga kanang mananagna bitaw. Oh, kanang which is not kuan gyud. Dili gyud siya maayo. Kay kanang usag gyud nga kuan kanang na fail si King Saul bitaw kay kanang wala gyud siya naghulat bitaw. Wala siya naghulat sa tubag sa Ginoo. Maong kadto ni consult na lang siya sa mga espiritista. Ug ang mga espiritista ang mga mananagna kay kuan gyud na iyag gyud na siya sa yawa. No dili ang tawo nga nagbuhat niya na bat ang ilang binuhatan bitaw mao nay kanang iya sa yawa. Maong kuan kanang be careful ta mga kaigsunan bitaw nga kanang when there is a kuan bitaw trials gihatag si Lord and we're so desperate bitaw nga mangayo sa tubag din kanang dili ta kahulat lagi so kana bisag asa ta nga kuan bisag asa ta moadto or kanang magpatara ra ndag desisyon kanang wala pa kita kadungog bitaw sa tingog sa Ginoo. So meaning kung wala kay nadungog nga tingog gikan sa Ginoo or if there's no confirmation from the Lord nga kani imong nadungog kay dili gikan sa Ginoo so dili day ta mukuan kanang mubuhat na dayon og lakang bitaw kay for sure gyud kay madagma gyud ta kanang fail gyud ma-fail gyud ang kuan kanang ang resulta gyud bitaw kalaglagan gyud. So mo to siya. Dayon. Yeah, basta na. Oh. Namatikdan ba nimo kana? Wala niya tumana ang pulong sa Ginoo. Kung dili nato tumanon ang pulong sa Dios, nganong hatagan pamanta niya og laing pulong? Amen. Kung gusto ka makadungog sa tingog sa Balang Espiritu, paghatag og tukma nga dungog sa espada sa Espiritu Santo nga mao ang iyang balaang pulong. Ang Biblia mao ang iyang libro. Kung imong tipigan ang pulong sa Dios sa imong kasing-kasing, imo usab matipigan ang tingog sa Dios sa imong espiritu. Amen. So sa giingon diri, kung dili nato tumanon ang pulong sa Dios, nganong hatagan pamantan niya og laing pulong? So no kanang for example, karon kay lidta ni Lord nga buhaton ni siya and ni disobey ta. So dayon ganahan na pud ta nga Lord kanang tagay ko kuan Lord kanang unsa kong angay nga buhaton Lord. Dayon kana dili na gyud katagaan ni Lord og kanang lain nga kuan nga kanang pulong kay atong una niya nga gisugo sa imo ni disobey naman kasaya. So di ba? Kanang makita gyud nato nga kuan kanang si Lord kay kung si Lord nay gusto ipabuhat sa ato dapat di ay atong buhaton. Dili day dapat nato nga i-disobey. Kay giingon diri nga kung gusto ka makadungog sa tingog sa balaang espiritu, paghatag og tukma nga dungog sa espada sa Espiritu Santo nga mao ang iyaang balaang espiritu. So kana kung ganahan gyud ay ta nga makadungog sa tingog sa balaang espiritu, naagyo day paghatag og kuan kanang higayon. Naday paghatag og oras bitaw sa iya nga pulong. Amen. Ang Biblia mao ang iyang libro. Kung imong tipigan ang pulong sa Dios imong kasing-kasing imo usab matipigan ang tingog sa Dios sa imong espiritu. So again no, ang Biblia ang nasulat diri sa Biblia kung atong kining tipigan sa ato nga kasing-kasing kay matipigan day pud usab nato ang tingog sa Dios sa ato nga kinabuhi. Meaning, kung karon nakadungog na ka sa tingog sa Ginoo and if we will continue nga magbasa sa pulong sa Ginoo, kana day nga pagkadungog nimo sa balaang espiritu, mahimo gyud na siya nga ma-maintain ug mas mahimo pag gyud siya nga klaro bitaw ug dili na siya kanang blurry. Amen. Padayog bas. Ang tingog sa Ginoo dili mo sukuhi sa iyang pulong. Para mailhan nato iyang tingog,
kinahanglan nga mahibalo kita sa iyang pulong. Akong ginatambagan ang mga batanong magwawali nga maglikay sa pag-ingon o giingnan ko sa Ginoo sa kada pamulong nila sa ilaang pagwali ug ilisan kini sa nahisulat kini. Subo pamalandungon nga kasagaran sa mga tawo karon dugangan og ang Ginoo nag-ingon sa akoa ana o ani sa tanang butang nga mahuna-hunaan. Himua nga maangkla sa pulong sa Ginoo kung ganahan ka mahimong pamilyar sa iyang tingog. Amen. So no, ang tingog sa Ginoo kay dili gyud na musukay siyang pulong kay di ba ang pulong mao man ang Ginoo. So there's always an alignment gyud. So pirmi gyud siya naka-align ang tingog sa Ginoo ug ang pulong sa Ginoo. So kung karon karong nakay nadungog nga tingog dayon makita nimo nga dili siya yung sa pulong sa Ginoo, meaning di gyud nagikan sa Ginoo. Posible gyud kay nga gikan na siya sa yawa or gikan sa atong kaugalingon. And to siya. So mo proceed na taning pagpamati sa tingog sa kagahapon. Charing. Lihog kog basa ti Babs. Sa kada ipabuhat sa balang espiritu kanato dili nato tumanon mas magkahinay ato ang pagkadungog sa iyaha. Ang tinuod ang pagdumili sa tingog sa balang espiritu sigurado nga makapahilom sa iyang tingog sa atong kasing-kasing. Dili man sa ingon nga mundang na siya pag-istorya sa toa apan mahimo kitang bungol sa iyahang tingog pinaagi sa dili nato pagtuman sa iyaha. Mahimo kitang gahi sa pagpaminaw. Amen. So, sa gingon diri nga sa kaday pabuhat sa balang espiritu kanato nga dili nato tumanon, mas magkahinay atong pagkadungog sa iya ha. So, every time diay nga nay gusto nga ipabuhat si Lord sa ato og mo disobey ta, maunay ka nang magkahinay-hinay nga dili na nato madungog ang tingog sa Ginoo. Meaning, magka-blurry na siya. Hangtod nga, dili na nato siya madungog. Na, ganahan mo na mga kaigsunan. Di ba, kanang, sa una, kanang, baby Christian pa ba ta, kanang, bago pa ta diri ba, day nag-isgot sila diri nga, kanang, makadungog na ita sa tingog sa Ginoo. Di ba, kanang, we are longing nga. Makadungog ta sa tingog sa Ginoo, dayon karon nakadungog na ta sa tingog sa Ginoo din, kanang na siya pabuhat sa atwa din, atong i-disobey. Kanang dapat ato siyang ikuan kanang ikip bitaw kay nagkuan beta naghago ba yata ni para nga makadungog to sa pulong bitaw sa Ginoo pinagi sa tabang ni Jesus unya kanang at the end of the time ba kay kanang ato na lang din siyang kanang ato na din pasagdaan bitaw nga kuan nga kanang nga ang mga butang bitaw diri sa kalibutan nga kanang makapa na mo hinungdan bitaw nga kanang magkahinay ng atong pagkadungog bitaw sa tingog sa Ginoo. So, ang pagdumili dahil sa tingog sa balang espiritu dahil no kay usag yun dahil siya sa pamaagi nga makapahilom sa tingog sa Ginoo bitaw diri sa ato nga kasing-kasing ug delikado kay na siya igsuon kay kung kani ba kanang dili na nato madungog ang tingog sa Ginoo kay wala na gyud magiya sa ato dayon kung unsang angay natong buhaton kanang kung naamang gani magiya kanang ato na lang kaugalingon nga mga kuan mga paghiyang which is kuan gyud kanang kay kung kita gyud ang magdesisyon or magplano sa atong kaugalingon kay kuan gyud siya kanang pakyas gyud kay kung mas kuan kung ang plano sa Ginoo ang kabubuton sa Ginoo nga ato ang buhaton kay sureball gyud ta nga kuan kanang madaogon gyud kanang nindot gyud ang resulta bitaw. No kanang dili man sa ingon nga muundang na mo istorya ang balang espiritu sa ato But kanang kita gyud ba ang naghimog rason bitaw nga dili na ta makadungog sa iya nga tingog tungod kay sa atong dili pagtuman bitaw siyang gusto nga ipabuhat sa atwa og kanang
I hope bang ang matag usa ka nato nga kanang mamalandong bitaw tang sa atong pagpakigrelasyon bitaw karon dia sa balaang espiritu kung asa na ba ta nga estado ba? Kung makadungog pa ba ta sa tingog sa Ginoo or kanang makanog mangita pero blurry na kana ba? Kanang kinahanglan gyud ay nato atimanon na nga atong intimacy diha sa Ginoo bitaw. Padayon tagbasa. Sa panahon nga ang Ginoo wala naking istorya kang Saul pinaagi sa mga damgo, mga propeta ug sa Urim. Miadto siya sa usa ka espiritista aron sa pagpatawag o pagpakigsulti kang propeta Samuel nga iyang gilauman nga muduol sa Ginoo para kaniya. Sa pagsulod sa mamamarang. Sa espiritahanong dapit sa pagtawag kang Samuel, nagreklamo si Saul sa espiritu, mahitungod nga nibiya na ang Ginoo kaniya ug dili na ganahan makig-istorya kaniya. Ang espiritu mosulti og makurat nga mga pulong nga mao ang mosunod. Kay wala ka man mutuman sa sugo sa Ginoo ug nagdumili ka sa pagpuo sa mga Amalikanhon ug sa ilang kahayupan, gihimo kini sa Ginoo kanimo karon. Ug ugma ikaw ug ang imong mga anak mutipon na kanako. 1 Samuel 28:18-19. Padayon ma. Sa laing pagkasulti, si Saul mihunong sa pagsunod sa tingog sa Ginoo ug busa mihunong siya sa pagsulti kanimo. Thank you, Lord. Amen. So kanang akong highlight diri kay kaning kung mo hunong day ta sa pagsunod sa tingog sa Ginoo kay mohunong gyud ay pod pagsulti ang Ginoo sa atoa. So kana siya kanang kuan gyud kanang obedience is the key gyud in order nga kuan kanang magpabilin bitaw nga madungog nato ang tingog sa Ginoo. Padayon tagbasa. Ang rason nga dili ka makadungog kaniya karon tungod kay mihunong ka og patalinghog kaniya kagahapon. Ang pagkadili masinugtanon kagahapon makaapekto sa pagkadungog karon. Kung makaplagan nimo ang imong kaugalingon sa samang dapit ni Saul, balik sa miaging butang nga gisulti sa Espiritu Santo kanimo nga buhaton og buhata kini. Pag hinulsol og pagsunod, kana nga buhat makapawala sa pagkahilom siyang tingog sa imong kinabuhi. Dili ka angay sa usa ka bagong pulong kung wala nimo gituman ang nauna. Amen. So ana siya nga ang pagkadili masinugtanon kagahapon makaapekto sa pagkadungog karon. Kung sa una or lately naay gisugo sa imoa si Lord nga ipabuhat sa imoa dayon ni disobey ka niini na makaapekto day siya sa ato nga ugma. Naday siya dako nga epekto. And ang posibilidad gyud nga ang epekto dili gyud siya maayo. Kaya ang 'di ba? Ang epekto sa disobedience kay consequences gyud. No? Og when we talk about kanang consequences kay lisod gyud siya. Dili gyud sayon kanang magkabasing-basing gyud kano. Kanang magka kamang-kamang gyud ta. So kana ba nga kanang bisag ako kanang lisod gyud para sa ako ba nga kanang pag naisugo si Lord ayon na kanang I kwan gyud kanang difficulties gyud bitaw nga mo-obey pero kung kwan gyud kung magpatabang gyud bitaw ta sa Ginoo kay willing gyud siya mutabang sa atoa. And
kana it requires gyud sa pagduol sa iya. Og pagpangayo nga Lord, tagai kog strength unsaon ni pagbuhat kay kung ako alang wa gyud pakyas. Wa gyud mabuhat bisag usaw gyud bitaw kay na ang tawag sa unod kay perti kusog kayo. Laziness. Na kanang pagkahingatulgon. Na tabang kusog kayo din. Oh Lord, kanang so kana nagdili ni mo mabuhat kay na ikondinar pag yun ni mo imong kaugalingon na wa gyud nagkabasing-basing na gyud bitaw diyon kana. Kana gyud ay ba nga ang instruction gyud ay ni Lord sa ato dili man siya kuan lisod. Kung kana mo I'm sorry. Kanang kung kana mo obey dayon ta diretso. So sala ra gyud ay pud nato no kung magkabasing-basing atong kinabuhi. Kay yun bitaw si Lord nga mo ni buhaton dayon. Na, nisimang man ka, nisimang man ta. O na di, nabukol pag abot sa unahan. So, kana ba nga kanang, no, kanang, usag yun ni siya ka, seryoso yun bitaw, nga, kuan, nga hilisgutan bitaw, kay kanang, kana, I hope ba nga, dili na to bitaw siya kanang, i-take lightly bitaw, but kanang, hatagan gyud nato bitaw siya kanang dako bitaw nga gibugaton kay kanang karon nga kapanahonan ba kay dili na jud time nga para mag-joke ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo. It is the time to be serious na gyud, promise. Kato siya. Kung makaplagan ni mga imong kaugalingon sa samang dapit di sa all balik sa miaging buta nga gisulti sa Espiritu Santo kanimo nga buhaton og buhata kini. So, kanang kung kung sa diha naka-disobey ta, kanang nagyod gihapoy gihatag si Lord nga pamaagik nga para nga maunda nga atong pagkabasing-basing sa kinabuhi bitaw. So there is no kanang butan gid kay si Lord bisag kanang di kuana ta kanang ni disobey na ta siya but kanang iya gyud gihapong ihatag bitaw sa ato ang makaayos. So the key is repentance. Maghinulsol. So after repentance, kay musunod din ta sa unsay gusto nga ipabuhat ni Lord sa ato No, kay kanang kung taman lang ta sa repentance kay wala gyud kung dili na to ubanan og kuan buhat useless gyud siya mubalik ra gyud gihapon ta bitaw kung kinsa ta sa una. So ako na ibasa ning sunod. Excuse me. Ug ang pagkadungog sa tingog sa Dios dili makahimo kanimo nga mas espirituhanon. Ang pagpamati sa iyang tingog ang maghimo sa kalainan. Bantayi ang usa ka importanteng butang. Ang pagtinguha nga makadungog sa tingog sa Dios ang maghimo kanimo nga hingpit nga may tulubagon nga mutuman ni ana nga tingog. So gingon diri nga ang pagkadungog sa tingog sa Dios dili makahimo kanato nga espirituhanon. So kung si Lord ay mo istorya sa ato dapat ay maminaw ta. Kanang nada interaction nga kuan nga mahitabo. When he talk, we listen. So kana ba nga ang kung naaday gusto nga ipabuhat si Lord sa ato kay it is our responsibility gyud nga mo-obey niini. It is our responsibility gyud ay to do it right away. Kay si Lord dili gyud na siya ganahan bitaw nga ma-delay ang ato bitaw nga timeline bitaw sa imbis karon kay motubo na unta taba kanang palikang ay kanang mugro na unta tawag kanang usa ka ang but agi sa atong pagka disobedient bitaw kay kadto na natanggong ta didto na kanang na kuanta kanang nahimutang stagnant.
And si Lord kay dili gyud siya ganahan kanang ganahan gyud siya bitaw nga kuan nga mutubo tang tanan nga dungan nga kana bitaw walay mabilin. No, kanang, I know nga, every time bitaw nga, kuan kanang, even our spiritual father bitaw nga, kuan kanang naimakitaan ba nga, kani, ang uban, nang tubo na sila, then ikaw, natanggong diha, kanang sakit kay na sila, para sa ilaba, sa ilang kasing-kasing mo, nang, pirmig yun nga ginaawhag, bitaw nga, press in, kanang, kuan, kanang atimanon ang atong intimacy diha ni Lord kay kung kuan bitaw kung i-cultivate bitaw nato ang atong intimacy diha ni Lord kay diha gyud nga pamaagi bitaw nga kuan nga masabtan nato ang kasing-kasing bitaw ni Daddy nganong he is kuan keeping on pressing us to pursue Jesus bitaw and kanang hapod nga pamaagi bitaw nga masabtan nato ang kasing-kasing sa Ginoo nganang why we are doing this, why we are doing street ministry, house fellowship, kanang soup outreach, no? Kanang so, kadto siya. Kanang dili ka makalingkawas humani mo madungog ang iyang tingog. Ang dili pagtagad sa maong tingog nagpamiligro sa imong umaabot nga kontak sa Dios. So mo tong gingon ganiha. Ang tingog sa Dios mao ang yawi sa imong kalampusan. Oh, so no, klaro gyud kayong ang giingon diri nga kana kung when we obey kay mulampos gyud ta. Nga kung di ta mo obey, tanggong gyud ta. No, apan ang mga yawi nga dili nimo isulod sa kandado alang sa pag-abli kay magpabilin nga mga piraso lamang sa metal. Kung gusto nimo nga moadto sa sunod nga kwarto sa imong kinabuhi, kinahanglan nimo nga gamiton kana nga yawi nga gihatag kanimo. So no, for example, karon kay ganahan ka nga makabuhat og balay. So no, kanang ang yawi gyud nga imong kuano na kanang nga para nga mahimo na is hardworking. Diba? Money, effort, time. So it's the same thing pud siya sa atong pagpangalagad sa Ginoo. So kung ganahan ta nga Kung ganahan ta nga makadungog sa tingog sa Ginoo, so we should cultivate our intimacy diha sa Ginoo through reading His Word, through spending time to Him, through worshiping Him. So mo na siya kanang mga kanang usa sa mga pamaagi nga makadungog bitaw ta or sa tingog sa Ginoo mas nga ma-intimate bitaw ta diha sa Ginoo kay na kanang nothing beats gyud bitaw nga kanang sa ato bitaw nga kanang duol kay ta sa Ginoo bitaw kanang dili na ko ma-explain ba kanang kada muduol ko sa Ginoo bitaw sa matag buntag bitaw kay kanang nagiusahay nga mumata bitaw ko nga kanang kalandarakas kayo kung panguna-una kanang sa ni Lord oy din kanang nagmodal ko sa Ginoo kay there is peace din kanang throughout the day bitaw kay kanang ma-feel gyud nako bitaw nga I'm still connected to the Lord bisag kanang wala ko kasabot bitaw but mabati gyud nako nga naa siya so di ba kanang didool lagi ka sa Ginoo din nagkalandarakas pagani imong mga kinabuhi within that day. So how about katong dili gyud ka moduol sa Ginoo? So perting kalandarakasa kayo. so kato siya din kanang Amen. So, mupadayon taning upat ka mga tingog. Palihog kog basa, please. Adunay upat ka pangunang mga tingog nga gikinahanglan nimong mailhan gikan sa usag-usa. Ang tingog sa Dios, tingog sa yawa, tingog sa mga tao ug ang imong kaugalingon o ang tingog sa imong kalag. Si Adan ug iba nakadungog sa tingog sa Ginoo adlaw-adlaw ug nakaila sa iyang tingog. Ang Dios tin-aw nga nagmando kanila sa dili pagkaon gikan sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dawtan. Ug samtang sila magtuman sa iyang tingog, sila mabuhi sa paraiso. Nalipay sila sa pagpakig-uban sa Dios
ang pagtuman sa tingog sa Ginoo mao ang yawi sa pakighigala uban kaniya. Amen. So, karon mabalaan nato nga naaday mga pangunang tingog nga kinahanglan natong mailhan. So, kanang kung naatay tinguha gyud nga makadungog sa tingog bitaw sa Ginoo, kay kanang mo-arise gyud ni nga mga upat ka tingog bitaw. So mo nang kinahanglan gyud nga ma-aware ta ni nga upat ka tingog. So mao ni siya ang tingog nga gikan sa Dios, tingog sa yawa, tingog sa mga tawo, ug ang tingog sa atong kaugalingon o ang tingog sa atong kalag. So, padayon tagbasa aning sa sunod. Ang sa mga butang maaplikar sa suod nga panaghigala ay kauban ang balaang espiritu. Kini gitagana alang sa mga masinugtanon. Kung gusto ka makighigala sa balaang espiritu, mahitungod kini sa pagkamasulundon kaysa sayanong pag-uban-uban lamang kaniya. Unsa ang nakapahimo kang adan ug iba sa pagbuhat sa ilang dautan ug mabugat nga sala kay dili tungod mihunong sila sa pagkadungog sa tingog sa Dios, kundili mihunong sila sa pagsunod sa iyang tingog. So, ang gingon diri nga, kung gusto ka makighigala sa balaang espiritu, mahitungod kini sa pagkamasulundon. So, kaysa sayanong pag-uban-uban lamang kaniya. So, kung nagyuday tay tinguha nga makighigala sa balaang espiritu, kinahanglan gyuday siyag obedience. Dili lang gyuday katong kuan lang ba, char-char nga pagsunod bitaw nga karon mo sunod ko, sunod, dili na pod, sunod, dili na pod, sunod mo sunod na pod. So kanang makitaan gyud nato ba nga dili consistent bitaw. So si Lord dili siya ganahan anang mga dili consistent people. So ganahan siya nga kanang consistent bitaw ta nga kanang kung naatay gitinguha nga ato gyud siyang barugan nga Lord, kanang ganahan ko, Lord, nga makadungog sa imong tingog. Lord, ganahan ko, Lord, nga mailhan ka, Lord, kung kinsag yung ka sa akong kinabuhi. Ganahan ko nga makaila, Lord, sa imoa, kung kinsag yung ka. So, kanang, nagyo tay buhaton. Kay dilig yun, pwede nga, kanang, ipaila ni Lord ang iyang kaugalingon sa imoa, nga naglingkod lang ka, no? Nga kanang wakay gibuhat. So, kanang, kana siya, dayon. Kadto. Padayon tagbasa. Ang ikaduhang tingog nga imong madunggan mao ang tingog sa yawa. Ang iyang tingog kay lahi kaayo kaysa tingog sa balang espiritu. Sa tanaman kauban ni iba ug sa kamingawan, kauban ni Jesus ang yawa mipaila sa pagduha-duha sa pulong sa Ginoo. Klaro nga ang yawa dili pisikal nga miigo kang iba o miatake kang Jesus pinaagi sa iyang kinumo. Ang iyang pinakakusgang hinagiban so sa unahang tud karon mao ang iyang mangunguwat nga tingog nga mustulay sa paghatag og pagduha-duha batok sa kun unsa ang giingon sa Ginoo. Malinlahong bakakon siya og mopana og mga nagtilaab nga mga pana. Sa imong pangunahuna, mga pangunahuna malapasod, malimbungon, makikunsabo, walay pamatasan o immoral siya. Sama sabitin ang mga makahilong atake, aniya moagi po sa iyang mga ngipon. Iyang ginagamit ang iyang baba, ang iyang pulong, mao ang iyang kinakusgang hinagiban. Bisan pa dili siya liyon, nagapangulob usab siya sama sa liyon. Adunay miingon nga ang yawa o sa kagamay balagtok nga may gihawiran nga may mikropono. Ang iyang maigmat nga tingog mo kundi na mo diskurahi mo palibog nga mahadlok og magsugyot og kalisang apan ang tingog sa Ginoo maghatag og mahigugmaong pagkumbiktar. Mudasig nimo mo klaro mo pamatuod og
ug magdala kini sa mahigugmaong pagkunbik kalinaw. Kun mosulti ang yawa, ang iyang pulong kanunay nga mamunga ug kabalaka, kasilo ug pagkawala sa paglaom, nga kabaligtaran kaayo sa balang espiritu nga magdala og mga pulong sa paghupay kaayuhan ug paglaom. Amen. So, pinaagi ani nga sentence bitaw kay diri gyud nato mahibal-an bitaw kung unsa gyud ay ang porma bitaw sa tingog nga gikan sa yawa. So, ang tingog nga gikan sa yawa kay magdala gyud siya og pagduha-duha sa atoa. So, ang iyang pinakakusgang hinagiban sukad sa una hangtod karon mao ang iyang mangunguwat nga tingog nga mosulay sa paghatag og pagduha-duha batok sa kun unsa ang giingon sa Ginoo. So, kanang ang tingog sa yawa kay kanang si Lord kay kanang palitan karon kay mohatag si Lord og kanang pulong sa imo dayon kanang sikanto kanang mohatag siya og pulong sa imo excuse me. Kanang ang trabaho ni Satan kay iya kang libugon. Nga kanang hatagan kanyag confusion ba nga. Ayog tuwa na kay kuha na siya kanang kuan ra na siya oy kanang makadoubt na nimo nga na bitaw. So timailan gyud na nga kana nga tingog gikan gyud siya sa yawa. Siya malinlawong bakakon siya og mupana og mga nagdilaab nga pana sa imong panghuna-huna. Mga panghuna-hunang malapason, malimbungon, makigkonsabo, walay pamatasan ug immoral siya. Kanang ang yawa bisag dili siya leon bitaw kay nagpangulob usab siya sama sa leon nga kuan kanang so meaning kanang ang yawa kay 24 hours gyud siya nga kuan kanang mupatay mulaglag sa atoa mulingla. So kuan kanang we should be aware gyud mo nang kinahanglan gyud nga natay pagpakigrelasyon diha sa balaang espiritu kay pinaagi nini masuta nato nga hala kani kuha na dahil siya sa yawa bitik na din siya sa kaaway sa atoa mo nang kinahanglan gyud nga mahimo nga sensitive ta sa tingog sa Ginoo kay kung dili ta mahimo nga sensitive sa Ginoo kay pataka ra gyud din tagkuan kanang dasmag wata kabalo nga nana day ta sa litag sa kaaway nana day ta sa litag nana day ta sa lugar which is kuan kanang ang litag ni Satan nga tuwa na didto. So kung kana nga mahitabo na wa gyud. So mo nang kinahanglan gyud nga importante gyud ay kayo ba nga kuan nga kanang magbaton gyud tag kanang intimacy gyud bitaw diha sa Ginoo kay pinaagi ni ana kay diha gyud ta mahimo nga maigmat bitaw gyud sa tanan nga gusto nga pagabuhaton ni Satan sa atoa kay kanang ang buhat gyud ni Satan gyud sa ato nga kinabuhi kay kadto pagpatay paglaglag ug paglingla sa atoa. So si Lord kay ganahan man siya nga malakwan ang atong destiny ganahan gyud si Lord nga ang matag usa sa ato kay lakwan ang atong destiny ug ang yawa kay dili gyud siya ganahan maong mubuhat gyud siya og lakang nga mapugna na siya kay kung ang tanan gud nga malakwan na to kung lakwan gyud na to ba ang purpose gyud ba ang tumong ni Lord nga nung nata diri sa kalibutan usa gyud siya kadako nga hulga bitaw sa yawa usa gyud siya kadako bitaw nga kanang kapildihan sa kampo sa yawa maong kita kinahanglan gyud nga mahimo ta nga sharp sa atong discernment kinahanglan gyud nga seryoson gyud nato ang pagpagalagad nato diha sa Ginoo kay good to see ya. Amen. Padayon ta sa sunod mo basa. Sige, go. Ang tingog sa yawa moabot pinaagi sa forma sa makasapot magdala og kasakit.
magpasipad-on og dili insaktong mga panghuna-huna. Ang panghuna-huna sa paghikog, kahadlok sa bakak, kaulag, bastos nga mga imahinasyon, kay dili lamang gikan sa imong unod nga nakigbisog batok nimo gikan usab kana sa yawa. Tungod kanunay niyang sulayan ang pagkawat, pagpatay o paglaglag, makasigurado ka nga ang bisan unsang magdala og pagduha-duha og pagsupak sa kainaiya sa Ginoo. Hayawan-on gayod mapahilom nimo ang tingog sa yawa pinaagi sa paggamit sa imong autoridad o pagsugo sa yawa nga mulaya sigikan sa imong kinabuhi. Lakaw padayon himo siyang buang pinaagi sa pagkutlo og mga bersikulo gikan sa kasulatan o pinaagi sa pagdayeg sa Ginoo. Diha atubangan sa nawong sayawa, maghatag ka nagkasakit sa iyang ulo ug mubiya siya kanimo. Amen. So ang tingog sa yawa moabot pinaagi sa purma sa makasapot. So kung saputon day ta kalmahi di ay dili day dapat nga magpadala sa emotion. Dili day dapat magpadala sa panghunan nga lumiyo na gagawin ako ano ba. So dapat mo pause day ta. Lord, gisapot ko, Lord. Kasi man ako ngangay buhaton. So kana ba nga kanang di day ta mo kuan pataka og dasdas bitaw kung maka-experience na taani. Dayon magdala og kasakit. So kani ba kanang usually ba kanang inig masuko bitaw ta kay kanang dili na nato. Hindi na to mapungan ba nga bisag unsa na lang ang mga munggawas sa atong baba bitaw. Unyawa ta kabalo nga katuday nga mga pulong kay nakapasakit na di siya sa atong isig katawo. Ug kanang ang physical pain ug kanang heart nga pain kay kuan gyud siya kanang sa daw. Ang physical nga pain kay dali ra siya maayo. Di ba? Makagi man jud sakit pero dali ra siya maayo. Pero kani sa emotion nga kuan nga sakit kay na dugay gyud kay ni siya maayo mo nang be careful gyud kayo ta ang matag usa bitaw nato. We should kanang be careful bitaw kung unsa ang atong ibungat sa atong mga baba. Kay kani kung ato nang baba mo ay kanang mga maot lang mo mugula dana kay na kanang grabe gyud kay na siya samad bitaw sa atong kasing-kasing ug kanang kuan kanang it takes a lot of kuan gyud time bitaw before mahil kay kuan kanang na labinag kanang disobedient ka kanang si Lord ganahan nga ipayo na sa imaw nya mo disobedient gihapon ka na samot kanang dugay it takes a lot of years gyud nga makuan nga maayo na nga samad sa imong kasing-kasing mao nang huy, tabang, Lord, kanang kinahanglan gyud ay ba nga. So, dili lang na siya kanang pinagi sa kwan, kanang sa atong babat, kanang also po sa atong panghuna-huna ba nga, do wala na to gisulti bitaw sa atong isig katawo, kanang usag yapon na siyang ka, porma bitaw sa sala nga kanang kanalagot na ta din. Sa atong panghuna-huna kay, kanang nag-ingon na nga, kanang kuan na siya, buang na siya, kanang makalagot kayo, kanang mamatirong ta na siya. Nara, bitaw, kanang we should, careful gyud gihapon ana nga mga panghuna-huna bitaw. Sikad to, siya. Then, aside from that, kay mapasipad-on og dili insaktong mga panghuna-huna. Ang panghuna-huna sa paghikog. So, ang paghuna-huna nga maghikog, gikan na siya sa yawa igsoon. Ang kahadlok, mga bakak, kaulag, bastos, nga mga imahinasyon. No? Imahinasyon lang na, pero sala na siya atubangan sa Ginoo. No?
Kay dili lamang gikan sa imong unod nga nakigbisog batok kanimo, gikan usab kana sa yawa tungod kanunay niyang sulayan ang pagkawat, pagpatay ug paglaglag. So mao ni siya ang mga pamaagi ni Satan para nga malaglag ta or mamatay. No kanang mong we must be aware gyud ani ba nga inig maka-experience na taani kay dili gyud ta dapat nga magpadala gyud sa ato ang emotion bitaw. So palitan karon nag-away mo sa imong asawa diyon kanang rare na jud tana kay ka kanang pwede nga mukansa ka isa ka mo gawas kay para ipakuan sa imong emotion kalma he. So na makasigurado ka nga ang bisan unsang magdala o pagduha-duha o pagsupak sa kinaya sa Ginoo kay wanon gayod. So no? So everything nga magdala sa imo o pagduha-duha bitaw or pagsupak kay kinaya gyud na sa siya sa yawanon. Maong na be careful gyud ta as always. Dayon, mapahilom ni mga tingog sa yawa pinagi sa paggamit sa imong autoridad ug pagsugo sa yawa nga mulayas gikan sa imong kinabuhi. So, kung kaniday maabot ni siya sa imo naday pamaagi nga kuan kanang mapalayas din nimo nga mga panghuna-huna, kini nga emotion, kini nga mga pagbati bitaw, pinaagi sa pagdeklara sa pulong sa Ginoo. Panglitan karon kay ang imong mauna-unan kay laway nga mga imahinasyon. Mara ka nga, I decree and declare that I have a mind of Christ. Mga ara bitaw. Then kanang nakay pagkuan, kanang paghadlok bitaw nga mubuhat ani kay kanang dili ka kabaluan na. So the word of the Lord says nga, the Lord, ano to? I can do all things through Christ who strengthens me. Diba? So kana mo na siya usa sa mga example bitaw. Powerful gyud kayo ang pagdeklara sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. Mao nang it is so vital gyud at the same time crucial gyud nga magbasa sa pulong sa Ginoo kay diri gyud powerful jud kay ni siya, promise. Lakaw padayon himuha siyang buang pinagi sa pagkutlo og mga bersikulo gikan sa kasulatan pinagi sa pagdaig sa Ginoo niya atubangan sa nawong sayawa. So ang ato dang pagdeklara sa pulong sa Ginoo, it makes the enemy crazy gyud ay nga kanang magkuan sila ba kanang magtantrum sila gisa kakuan kanang sa kasakit sa monang kana pag makabati na deklara gyud sa pulong sa Ginoo para dili ta nga maparug bitaw, dili ta nga matumba. So kando ang pulong sa Ginoo kay makahatag gyud siya sakit sa ulo sa yawa. O ingon siya diri nga maghatag ka nagsakit sa iyang ulo ug mubiya siya kanimo. So mo gyud ito'y angay nato nga buhaton mga kaigsuonan kung kana mo arise na siya sa ato kay ang pagdeklara gyud sa pulong sa Ginoo kay mo gyud na siya kanang pamaagi nga mulayas kanang tantanan kaniya ba nga dili na kaniya sukit-sukiton bitaw. Mo to siya. That's all for today's video. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw.